Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Biyernes. Pipila ka riders na disgrasya sa karsada sa Talisay City. Mga insidente na hulikam. Lalaki na pusilan patay sa lolo sa iyang uyab sa Valencia, Negros Oriental. Rezoning sa merkado sa Mandawi City himuon, humandaghang tindera ang naalkansi. Ug paghimo og improvised fire extinguisher gamit ang powder detergent gipakita. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nahulikam ang mga motorsiklo nga nakadasmag sa nag-una niini kay misuway sa pagbeating the red light sa Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Sama na lang sa nahitabo ni atong March 16, pasado alas 3 sa hapon, diin makita nga hinay ang dagan sa trapiko ug kalit mihunong ang usa ka sakyanan ug duha ka motorsiklo nga tapad niini. Apan ang duha ka mga motorsiklo nga nagsunod, kusog ang ilang dagan. Ang usa nga nakalihay ug nakalahos, apan ang usa mibangga gayud sa gisundan ni ining motorsiklo. Ang sakay sa midasmag nga motor nangatumba. Susama ang hitabo ni ining motorsiklo nga parehong nagdagan sa inner lane ug lugar sa mga pa-left turn. Laing motorista nga misuway sa pag-overtake sa nagunang motorista nga padung muhunong kay nag-warning signal na tungod kay stop signal na ang traffic light sa mga mo-left turn. Nakadasmag og misangpot sa pagkatumba niini. Ug aron maleksyon, giisyuhan og citation ticket nga reckless driving ang mga motorista nga nakadumbol. Kini bisan kun wala ray naangol sa ilang nadasmagan. So, ang ato lang sublay pahimangno siguro sa ato mga motorista, labi na gitong nagmaneho og mga motor, nga di na gyud i-underestimate ang inyong pagdagan, labi na gyud og duol na mo sa atong intersection. So, dapat layo pa lang daan, pila ka meters, 10 meters, 20 meters, apply na lang gyud tagdaan og brake para malikayan ang disgrasya diha sa intersection. Patay ang usa ka 40 anyos nga lalaki sa Valencia, Negros Oriental, human po sila sa lolo sa iyang uyab. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Patay! Diha dayon ang 36 anyos nga lalaki human mapusili. Sulod sa balay sa suspects sa Purok 2, Barangay Liptong, Valencia sa Negros Oriental. Base sa investigasyon sa kapulisan, sa wa pa mahitabo ang insidente, misulod ang biktima sa kwarto sa iyang uyab nga apo sa 83 anyos nga suspect. Nakamata ang lulo ug dinhi iyang naalaan nga kawatan ang lalaki. Mikuha kini sa armas ug gipusil ang biktima. Wa mo luwat og pamahayag ang uyab sa biktima. Apan sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan na sayran nga nag-message ang biktima nga makikita niya. Nag-istorya ang droha sa sala apan namugos matod pa ang biktima sa pagsulod sa kwarto. Nakuha sa soko sa crime scene ang usa ka caliber 22 nga armas. Sa iyang pagtuba kay base niya kawatan. Tumotong iyang pag-ingon ko no na punta na kinsa na niya. Ito bago natin pag-umang ko na si Gapang daw. So which is na wala man siya kaila. Motong pagbarog sa biktima, abi niya guhikya sa mga kawatan. Iya lang ipusil. Wa tuguti ang GM Integrated News sa paryente sa suspect nga ma-interview siya nga napriso karon sa police detention cell tungod kay mitaas ang BP. Giandam na ang kasong murder o illegal possession of firearms batok sa Tiguang. Samtang ang pamilya sa biktima nagduda nga adunay laing kuyog ang suspect. Kinitungod sa nakita nila nga daw gibunalan ang tuong parte sa agtang sa biktima. Nagtuo sila nga gibunalan kini sa wa pa po sila. Butang nga dili mahimo sa 83 anyos nga lolo kay gawas nga bata ang biktima. Imposibleng wa siya mosukol. Tungod nini, nanawagan sila og mas lawom nga investigasyon ug nanawagan sila og hustisya sa biktima. Ako di ko mo to mangawat ako magulang kay bisa pag kinsa diri pangutanos tibok barangay namo bisag mga opisyal kapitan namo wala ni kawat palangga tos tanan diri. Kana ilang kwentang kawat lahi pod kay wa pod gabangot og igsoon na mga butang dito nangaguba. Kaya ako gusto nga masulbad na mabistiga na siya unsay sala sa akong apo nga ilang gipatay.
hinoon matawag man nagkasala kay ni sulod man anang balay nga is oras na pero dili man pud siguro makasulod ug wala abrihin na si babaye. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nabalhog sa prisuhan ng usa ka 20 unyos nga babay human gidakop kay nanguha matud pa og mga lipstick sa department store sa usa ka mall sa Dalan Colon, Barangay Santo Niño ning syudad sa Sugbo. Ang gidakop mao si alias Maria, 21 anyos, nagpuyo sa Orhilio Street, Barangay Sambag 1 ning syudad. Matud pa, nasakpan sa house detective sa mall ang suspect nga nanguha og mga lipstick nga may kantidad tanan og 1,398 pesos ug wala bayri sa cashier. Gipadayag sa suspect nga gikuha niya ang maong mga lipstick kay iya hauntang ibaligya aron makapalit og tambal sa iyang mga rashes. Magatubang og tukmang kaso ang maong dinakpan. Subay ning padayong pagsaka sa heat index, subling mipahigayon og information drive ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory ngadto sa ilang mga PDL kung persons deprived of liberty kini aron magiyahan sila sa mga angayang buhaton ug kalikayan ang heat stress ug heat stroke. Gihisgutan usab ang sagad nga mga balatian nga mutumaw ning panahon sa ting-init sama sa mga skin diseases o mga sakit sa panit ug conjunctivitis kun piskat. Hinuon matud ni JO2 Junjun Balabat, paralegal officer ug records officer sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga wala pa hinuoy mga kaso sa skin diseases nga natala sa maong pasilidad. Wala say mga PDL nga misaka ang blood pressure tungod sa kainit sa panahon. Gipasabot sa paralegal officer nga abunda man sa tubig mainom ug tubig nga pangkaligo ang ilang pasilidad, busa mamahimo ra nga duha ka higayon nga makaligo ang mga PDL aron maalibyuhan ang kaigan sa panahon. May mga supply usab sila sa mga tambal sama sa pang-maintenance sa high blood pressure alang sa mga PDL nga manginahanglan niini. Ang Lapu-Lapu City Jail usa sa mga labing dako nga jail facility sa Sugbo nga adunay 1,339 ka mga PDL. Gitudluan sa taga Cebu City Disaster Risk Reduction Office ang mga barangay fire responder sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Sugbo kabahin sa paghimo og homemade fire extinguisher nga adunay kinutaw nga powder detergent. Magamit usab kini sa mga Pinoy-anan tungod sa kalayo sa ilang dapit. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa pagtapos sa tulo ka adlaw nga pagbansay-bansay sa mga fire responders nga gipahigayon sa Barangay Buhisan, gisukod ang ilang katako sa pagpaong sa sunog nga milamoy kunuhay sa kakahuyan. Systematic ang ilahang paglihok gikan sa pagdawat sa fire alarm hangtod na sa pagrespondi nila ngadto sa fire scene. Tungod kay dili masudlan sa fire truck gigamit mano-mano ang ilahang pagpaong sa kayo, gamit usab ang chainsaw, rake ug ubang kahimanan nga makapahawan sa agianan ug pagkaykay sa mga laya nga dahon nga misilaob. Ang mga preskong dahon sa mga naputol nga kahoy mausab ang ilang ilambos sa mga dahong laya nga nasunog. Pamaagi kini sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa dali nga pagresponde sa mga ingon niini nga alarma sa bukid. Samtang sa labing unang higayon, gitudluan sila sa paghimo og inato o homemade fire extinguisher gamit ang powdered detergent. Mugna kini sa Pangulo sa CCDRRMO Anderson Kumar kinsa Pangulo usab kanhi sa BFP. Kinato nakita karon mo ni ang mga empty fire extinguisher, inay di naman paslan ilan ning gi-improvise aron magamit pambalay, no? Gamit ang mga powder detergent ug ban pa mga chemicals aron magamit si makulang kun dunay sunog nga motumaw. Unang ibutangan og kanyuto ang way-sod nga mga tangke sa fire extinguisher og gisudlan og kinutaw nga powdered detergent o sabong panglaba. Dayon gibutangan og pressure o hangin. Gawas sa sabon, nagamit usab sila og liquid foam agent nga mao'y gi-refill sa tangke. Gisuwayan dayon kini sa pagpasirit og nakita ang pagbula nini nga makatabang sa pagpaong sa sunog nga milamoy sa nangalaya nga mga kasagbutan. Para di na kamo agto sa factory, muna itong gibutangan o kanyo to. Kaya para sa pressure, improvise. So, pwede siya sa compressed air lang. Kaya ug ari ka sa factory manggod, nitrogen manggod ang ibutang. Tinguhan ni Kumar nga matudluan ang mga residente nga nagpuyo sa lagyong dapit aron makatabang sila sa pagpaong sa kayo gamit ang homemade fire extinguisher. Kini nga to
pangbalay ra ni siya for in case of emergency na ay mga ginagmay nga aberya. So muna siya atong buhaton nga naatay pang emergency nga minus og gastos. Gihangop sa mga opisyal sa Bukirang Barangay ang inato nga pamaagi sa pagpahong kung ugaling at dunay sunog nga muulbo ilabi na sa ilang lugar diin tuyoon ug lisod-sudlon sa mga fire trucks. Kaning responder na to para gyud ma-address na to ang problema sa sunog, or kung na may sunog at least kamao sila unsaon nila pag-disperse, unsaon nila pagpatay sa kayo. Dako kog pasalamat ani nga training because ang pamutan usa na siya nga nakasuway mi aning grass fire. Unya tungod ni ini nakita jud nako nga kaning akong mga responder andam na gyud og tagana. Samtang matud ni Ramil Ayuman ang chairman sa CCDRRMC nga unang kining proactive measures nga ilang himuon alang sa tinguha nilang zero fire incident sa kasagbutan ug kakahuyan sa kabukiran. Next week lain na sad nga cluster barangay sa Tap-Tap, and then last na gyud ato sa Pulang Bato. But kaning buhisan pamutan sa pangdako og tuong next week maghimo mi among deployment plan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa kaminos sa mga customers, nanirado na lang ang pipila ka mga stall sa Mandawi City Public Market. Subay ni ini ang City Hall, aduna nay mga giplanong kabaguhan. Sayranta sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, gimo ning pipila ka mga stallholders sa Mandawi City Public Market ang kamingaw sa ilang pwesto. Kini kuno ang hinungdan nganong ang uban mi-surrender na lang og wala na maninda. Sa Mandawi City Public Market, kung unsa ka busy ang mga stalls sa ground floor, apan lahi ang sitwasyon sa ikaduhang andana nga nagmingaw og mga customers. Matud sa mga manindahay, di kayo daghan ang musaka dito, maong menos kaayo ang ilang kita. Sa second floor na himutang ang fruit section, mga tindahan, dry goods, parlor ug uban pa. Sama nining mga nagnegosyo og prutas, miangkon nga daghan sab kuno ang ilang kompetensya sa atbang sa merkado nga namaligya og prutas usab. Na namin naninda dito sa ubos. Daghan maninda dito sa ubos. Nga maglisto na sa silagsaka diri kay labi na kung magdali sila di adtor gud sa ubos. Ang ubang namaligya sa second floor, midiskarte na lang para mahalinan. Ang ilang gibuhat munaog sa ground floor makapaninda. Apan limitado ra ang oras, dili pwedeng himuon tibok adlaw nga adto sa ubos kay dakpunon sab sila. Dili sab sila permanente nga makabalhin sa ground floor kay puno na kini sa mga tenants. May na. Ano mo sila layuan ng mga tao? Ana ideal eh. Kapuyan na tayali ba? Kay Tagwan mo saka? Ana. Gibana-bana sa market administrator katunga sa mga stall sa taas bakante na. Misugyot ang administrator tun-an ang plano nga pagbukas sa second floor sa ubang klase sa negosyo. I will be proposing this plan to the market authority to somehow convert some of these vacant stalls into murag opisina. Kanay ba kwarta padala, minana something nga mo earn gisag income. Samtang gipasabot ni City Administrator Jamal Kalipayan, nagplano ang syudad muhimo og rezoning sa merkado. Ang initial nga sectioning sa market dili feasible ang nasa taas. So part sa ato ang gihimo under sa market authority naatay technical working group nga mag-rezoning sila sa taas. Gawas ni Inises nag-okupar sab sa second floor sa merkado sa Mandawi. Kinipipila ka mga opisina o mga services sama na lang sa National ID o ubang mga government agencies. Gipanghinaot ka pinaagi sab ni makatabang sab ni sila pagpa-increase sa foot traffic sa maong merkado nga aron mainganyo sab ang mga tao nga musaka dito sa taas ug matabangan kining mga manindahay. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.
Giimbestigahan na sa eskwelahan ng insidente kabahin sa usa ka itoy nga gipatiran sa usa ka estudyante sulod sa usa ka universidad sa Dumaguete City. Ang video nga mikatag sa social media gitangtang na. Apan nakuhaan kini og kopya sa usa ka netizen nga usa ka animal rights advocate. Sa post ni Alistair John Estor, iyang gipaabot ang pagpangayong pasaylo sa estudyante nga nalambigit sa insidente. Sa message, gipasabot sa estudyante nga iyang gibasula ng insidente nga nahitabo ni adto pang March 13. Ang itoy anaara matud pa sa maayong kondisyon. Nangayo na siya og pasaylo sa tag-iya kinsa mitambag kaniya nga mohimo og public apology. Samtang sa usa ka statement, gipasabot sa Silliman University nga nanguha na sila og impormasyon kalabot sa insidente. Gipasalig nila sa publiko nga ilang buhaton ang tumang aksyon. Dugang sa university nga dili nila tugutan ang animal cruelty. Awhag nila sa mga estudyante, faculty ug staff nga respetuhon ang all forms of life sa campus. Makabutar karong Mayo nga piniliay ang dulan sa 1,000 ka mga persons deprived of liberty sa Talisay City Jail male ug female dormitory. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Buabot sa 822 ka mga persons deprived of liberty kon PDL ang mamahimong makabutar sa karong Mayo 12 nga piniliay. Si Jail Senior Inspector Marion Gail Bernadette Dungan, warden sa female dormitory, nibutyag nga naa sila'y 116 ka mga PDL nga makabutar. Samtang 706 usab ka mga PDL nga makabutar sa male dormitory. Ug nga nakapasar sila alang sa Special Polling Precinct. Dugang ni Dungan, makigalayon sila sa taga-Commission on Election sa Talisay aron ilang mapangandaman ang adlaw sa piniliay nga walay sami. So before ang election, so magtudlo pud ang ato ang mga BGMP kung unsaon ilang buhaton, and then mag-coordinate pud mi sa COMELEC. So magkakaroon po kami ng meeting with the COMELEC soon for the off-plan para sa ato ang halalan sa May 12, 2025. Nakigalayan usab sila sa Talisay City COMELEC alang na sa pahigayon nga pagtudlo sa mga botanting PDL kalabot sa automated counting machine kun ACM. Pagpangampanya sa mga kandidato sud sa pasilidad ang tugutan ra. Asoy panidungan nga wala idili ang pagpangampanya sa mga kandidato sud sa jail facility subay sa lagda nga gipagawa sa BGMP National Office. Gikinahanglan lang sa kandidato nga mopada og request ilang buhatan ug mananghid usab sa Talisay City COMELEC aron tugutang makapampanya sulod sa jail facility. Mamahimo usab silang mo request nga mapatukar ang jingle sa kandidato sud sa pasilidad. Pwede jud kaayo mo campaign sila sa jail, mo request lang sila na moadto sila sa jail and then mo approve jud mi. Pwede sila face to face or pwede pud sila mag-send og digital campaign murag video clips or audio clips para ipakita namo, ipadungog namo sa amo ang PDL if di sila makaadto dito sa jail. Uban ni Rod Prado ug Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka Hawksbill Sea turtle na palgang naghayang ug nag-utaw-utaw na sa Barangay Pusok habig sa Mactan Channel. Sayran ta sa report ni Luan Mayrondina. Personal nga gi-turnover kagahapon sa buntag ngadto sa buhatan sa Regional Maritime Unit 7 sa 61 anyos nga mananagat nga si Alejandro Fernandez, ang usa ka pawikan nga iyang na-rescue sa kadagatan sa Barangay Pusok habig sa Mactan Channel Miyerkules sa gabii. Samtang nanginhas niya to Miyerkules sa gabii, nabantayan ni Fernandez nga naghayang na ang maong pawikan samtang kini nagpautaw-utaw. Gikontak usab dayon sa mga sakop sa Maritime Police, ang taga-DNR, kinsa mi kontak usab sa taga-Senro ug City Vet aron mahiling ang na-rescueng pawikan. Matod ni Jocelyn Abayan, pangu sa Senro Lapu-Lapu, nga base sa ilang paghiling usa kini kabayi nga Hawksbill Sea Turtle ug base sa sukod niini nga 26 cm ang gitas-on ug 24 cm ang gilapdon sa curved carapace, nasuta nilang juvenile pa kini kun bata pa ug posibleng anaa pa sa usa ka tuig ang pangidaron. Apan himsog kini ug wa makita og mga samad. Kanang makakita ta ba nga weak siya ba wala gyud, so mo to on the spot na ni decide gyud dayon min nga i-release siya para dili siya ma-stress kay gisud ra man gud siya og kanang gamay nga styrofoam ba.
So the more siya nga mabutang dito, makadugay ang oras, mas stress hinon siya. Busa gikontak gilayon sa sentro ang usa ka resort sa Barangay Mactan nga adunay marine protected area aron didto buhian ang naasoing Hawksbill Sea Turtle. Alas 4:30 kagahapon sa hapon, hingpit nga nabuhian balik ngadto sa dagat ang naasoing pawikan. Ang Hawksbill Sea Turtle gikonsiderar nga critically endangered species busa ang pagkakaplag niini habig sa Mactan Channel matod sa pangu sa sentro usa ka maayong timailhan sa kondisyon sa dagat habig sa Mactan Channel. Kato kay nakita na to dito nga area, so possible nga napay mga food nga pwede makuha sa atong mga marine organism diya nga area and survive man siya dito. Mapasalamaton usabang sentro ngadto sa mananagat sa pag-rescue ug pag-turnover sa Hawksbill Sea Turtle ngadto sa mga otoridad hinungdan nga nabalik kini sa kadagatan nga luwas. Pasalamat mi og dako sa katong fisherman nga iya gid nagkuan gid siya og oras nga nigahin siya og oras nga iya gid i-turn over ang pawikan dito sa Maritime Police para at least pod ma-dispose po na to og taro og mabalik na to sa iyang normal nga habitat. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisda. Nakuryentehan ang 5 ka mga lalaki nga nagtrabaho sa solar post sa Mandawi City. Nahitabo ang disgrasya karon lang yung hapon sa may barangay Umapad. Apan gingong aksidente kining nasabod sa usa ka live wire. Daling gida sa Mandawi District Hospital ang mga biktima aron mapatambalan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Balik sa prisuhan ang usa ka 35 anyos nga lalaki human kini madakpan sa bypass operation sa mga sakop sa Parian Police Station sa Barangay Tipadilla ning syudad sa Sugbo kagabi. Ang suspect mo si alias Mating, 35 anyos, ulitaw. Way trabaho ug nagpuyo sa Sitio Kabulihan, Barangay Guba, syudad sa Sugbo. Nasakmitan ang suspect og 715 grams nga gidudahang shabu nga mobalor og 4.8 million pesos. Nasayran nga usa ka buwan lang nakagawa sa prisuhan ang maong suspect apan na monitor nga wala gihapon mohunong sa iligal nga kalihukan. Makadagang higayon na nga napriso ang suspect tungod sa pagkalambigit niini sa iligal nga drogas. Kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ang ipasakang kaso batok sa suspect. May pahibaw ang taga-Department of Energy Oil Industry Management Bureau kabahin sa posibleng pagsaka sa presyo sa matag litro sa gasolina ug krudo sunod simana. Matud ni DOE OIMB Assistant Director Rodela Romero nga musaka gikan sa 30 ngadto sa 70 sentimos matag litro ang gasolina, samtang 20 ngadto sa 60 sentimos usab sa krudo. Hinuon magpabilin ang presyo sa kerosene apan posibleng musaka o kaha muminos ang presyo niini sa 20 sentimos matag litro. Usa sa napalantawang hinungdan sa pagsaka sa presyo sa gasolina o krudo mao ang gipatumang reciprocal tariff sa mga produkto nga gikan sa ubang nasod ug ibaligya ngadto sa Estados Unidos. Kung nangita ka og pampabugnaw ning kaigang sa panahon, perfect nga suruyanan ang mga sikat nga tourist destination sa nailang the heart of summer ang Matuginaw. Alas 6 sa buntag pa lang, bubiyahe ka na paingon sa Matuginaw Summer gikan sa Catbalogan City. Human sa usa ka oras ug tunga, maabot ka na sa Matuginaw Summer. Sa dili pa musuroy, kinahanglang magparehistro sa Tourism Office nga magsugod og abli alas 8 sa buntag. Dinhi na magsugod ang nature adventure nga layo sa kasaba sa syudad. Unang masudong ang Bagotan Falls nga gipasigarbo ang katinaw sa tubig. Human sa pagsaom sa Bagotan Falls, sugdan ang trekking paingon sa Cathedral Cave. Mula na sa usa ka oras ug tunga ang pag-trekking nga haom sa gustong magpasingot kauban ang kalikupan. Gipasigarbo usab sa Matuginaw ang Sapa Cold Spring. Human nga magpabugnaw mag-trek paingon sa Sulpan Barus Cave Spring. Din makita ang talagsaong stalagmites o stalactites sulod sa langob. Sa dili pa muli, kanunay nga pahinumdom sa mga travelers nga leave no trace. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibok ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod.
Mayong hapon mga kapuso ug happy weekend.